Sa imong pamati daw nagkalumpag ba ang atong sosyedad na sa iyang patukuranan nganong muraman og nagkananlain ang pagsabot sa matag usa sa maayo ug sayop. Unsaon man ako pagkabalo sa insakto nga buhaton. Ang Biblia daya nga nagsulti sa relativistic nga pamaagi sa mga daghang katawhan ug may tin-aw nga mga tubag aron mahimong mas maanindot ang atong sosyedad. Nagkauban kita sa paghubad sa mga tagna sa Biblia. The rise of an international pandemic, News about the coronavirus. polarizing global politics, The mismanagement and corruption. increasingly destructive natural disasters. And the bushfires in Australia are a warning of what may be to come around the world. What does it all mean? What does the future hold? Join international speaker Cami Utman on a journey for answers in unlocking Bible prophecies. In her travels around the world, she's come face to face with real-life struggles, but in the midst of them, she's found miracles of hope. Join Cami Utman for Unlocking Bible Prophecies as she shares how Bible prophecy is being fulfilled faster than ever before. Kumusta? Ako si Cami, pang-abi-abi na usab dinhi sa paghubad sa mga tagna sa Biblia. Mapadayonon kini nga pagtuon nga magiya kanimo sa pagdiskubre sa pinakadakong tagna sa Biblia. Makaadto ikaw sa awr.org/Bible alang sa tanang milabayng programa ug aron sa pagkakaplag sa mga kagamitan sa dugang pagtuon. Tuplo ka lang ang link sa upo sa pagpakigdugtong sa atong online Bible School. Makapangutana kamo dito ug makapadala usab kamo sa inyong mga pag-ampo. Ug usab, malipay kami makadungog kaniyo sa chat. Busa pagpabilin og mga pulong o pangutana dito. Sa milabayng presentasyon, ang pasidaan, kahibulungang hunaon nga kita nagpuyo na gayud sa katapusang panahon sa kasaysayan sa kalibutan. Gigugma kayo ta sa Dios nga siya kanuna nagapahimangno aron pag-andam sa mga katawhan sa dakong mga hitabo sa kalibutan nga may kalabutan sa ilang kapalaran. Ang pagtawag sa Dios sa mga katawhan sa pag-andam sa pagbalik ni Jesus, makusganong pahinumdum kung unsa kagihanom sa Dios ang personal nga relasyon sa matag usa ngadto kaniya. Handom na ako nga inyong tan-awon ang matag presentasyon ni paghubad sa mga tagna sa Biblia aron pag-andam niya ng adlaw. Ang presentasyon karon ang dalan, presentasyon nga nakapakurat sa kadaghanan. Ang sulbad sa dagkong mga hagit sa sosyudad na hisulat ni ini nga libro. Apan kini gabaliwala sa kadaghanan. Karon atong tan-awon ang mga kahibulongang prinsipyo sa kinabuhi ni ini nga libro. Bago lang dito ako gang ako mga tripulante sa lasang sa Pilipinas na tanggong tunga sa Baguio. Dito ako nakapasilong sa gamay nga atop. Wala ako nag-inusara, nakipahat ko niini sa mga mamumuno ug mga kawatan. Pagpabilin alang niini nga sugilanon, magampo kita alang sa ato pagtuon ang dalan. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa paghatag kanamo og mga tubag gikan sa Biblia. Aron among mahibalan ang dalan pabalik kanimo, aron kami makabalik sa hingpit nga tanaman sa paraiso, ang orihinal nimo nga plano, abliha among kasing-kasing og baida among hunahuna aron mas masabtan kanamo og ang imong kinaiya, aron kini among mapahimatud-an sa tanan namong buhaton. Ginoo, salamat kaayo sa pagtapok na usab kanamo sa pagtuon sa imong pulong. Sa pililhon og makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nganong murag nagkalain-lain man ang pagsabot sa matag usa, sa insakto o sayop. Tali sa mayo og dautan. Ang una natong pagtuon naghisgot sa gisulti sa Biblia mahitungod sa away nga natabo sa langit. Mahitungod sa unsa man kini nga away. Simple lang, ang garbo ni Lucifer misaka ngadto sa kalagot sa Dios ug siyang balaod nga mao ang pamagi sa Dios. Prinsipyo nga mo'y gikinabuhian sa langit. Nagsugod ang sala kang Lucifer sa langit. Unsa ang sala? Paglapas sa balaod sa Dios. Ang mga langit tong binuhat na sayod ang daan sa balaod sa Dios. Busa si Lucifer nagrebelde. Dayon na makaksiya o gimaniubra ang untersiya sa mga manulunda pagrebelde sa balaod sa Dios. Human gitambog si Satanas sa kalibutan, iyang gisunod paglilang atong unang mga ginikanan ngadto sa pagrebelde sa pamaagi sa Dios. Nagpangulo na si Satanas sa pagrebelde batok sa Dios sukad pa kaniadto. Pinakadako niyang motibo ang pagguba ug paglubag sa mga kamatuoran sa tanang pamaagi aron dili dawaton sa tawo ang Dios ingon nga ilang hari. Kining tanang pagrebelde batok kini sa panggobyerno sa Dios, sa iyang sukaranan, mga balaod nga angayan kinabuhian, o makaingon kita iyang kinaiya.
o iyang estilo sa pagpangulo. Busa, unsa man gyud ang pamaagi sa Dios sa pagpanggobyerno? Ang patukuranan, ang gugma, ug kagawasan. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma dinha sa pagbuhat niya kanato nga may kagawasan ug nagtugot kanato sa pagpili sa iyang dalan o pagrebelde batok niini. Ani kita sa makanunay pagbinirahay sa pagsunod sa dalan sa Dios sa pagrebelde kaniya, pagpili sa insakto ug sayop, pagpili sa maayo batok sa dautan. Unsa man jud iyang pamaagi? Di na kinahanglan magtag-antag-an, gisultian ta niya dinha sa iyang balaang pulong ang Biblia. Ang Biblia naghatag og tataw nga mga tubag. Atong balikon atong tema, kung ana ka na sa Biblia, ako nang tuuhan, kung supak na sa Biblia, dili na alang kanako. Atong tanaw na Exodus 20, ani ang napulo ka mga sugo. Gihatag sa Dios ang napulo ka sugo aron kita makalingkawa sa pagkagapos. Huna-una akin niining pamaagi. Ang unang upat ka sugo nagpakita sa atong gugma sa Dios. Ang unom nga nahabilin nagpakita sa atong gugma sa isig katawo. Ato sila pasunodon pagtan-aw. Bersikulo 1. Ug ang Dios misulti, niining tanan nga mga pulong nag-ingon, ako mao si Yoba nga imong Dios, nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon. Dinhi ato makit-an nga ang Dios nagsulti ug ang tibok Israel naminaw ug nag-ila sa kamatuoran nga ang Dios nagbawi kanila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Busang sunod niyang isulti mao ang paggiya kanila unsaon nga sila makapabilin nga gawas noon. Ug nagpakita kanila kung unsa ang tinuod nga kagawasan. Di nato kalimtan ang dili makita nga away luyo sa panghitabo batok sa Dios ug ni Satanas. Ang kaaway nagpaniit sa Dios sa iyang pagpakikistorya sa mga Israelinhon. Ako mahunahon nga nagkunot ang iyang agtang sa diyang iyang nadunggan ang sama sa dalugdog nga tingog sa Dios nga nagsulti sa iyang langit tong prinsipyo ngadto sa katawhan. Kay mao kining napulo ka mga balaod ang iyang gikaligutgutan, mao kini ang iyang ginasupak sa langit. Ug kun mosunod ang tawo niini, maghimo kini sa iyang trabaho nga mas malisod pagayod. Karon, bersikulo 3. Una nga sugo, dili ka magbaton og laing Dios sa atubangan nako. Pagbasa nako ana nga sugo, milingkod ko naghuna-una. Kun ako ang Dios, hari sa universo, ug tapos lang nako nabuhat ang maanito nga planeta, akong gihigugma akong maanyag nga mga binuhat nga akong buhaton ang tanan alang kanila sa pinakainsakto, pinakamaayo nga paagi. Gusto nako nga iluhon ko sa akong mga binuhat nga ilang Dios, higugmaon ko nila sa kinabubuton, musalig nako ug malipayong makigigala kanako. Okay, gusto na akong proteksyonan ang akong katawhan. Akong himuon nga dili sila masalaag sa mga mini nga mga Dios-Dios nga nasayod ko nga walay gahom. Sa sukwahi, kun ako si Satanas, akong himuon nga mapuno ang tawo sa buluhaton bisan pa madani gayud sa bisan unsa nga gawas sa Dios. Dili kinahanglan nga Dios sa lahing pagtulunan. Apan bisan unsa nga makapuli sa Dios. Kaptangan ba na, dungog, posisyon, o bisan salida nga mukuha sa ilang una-una og panahon. Bisag unsa nga makapasalaag kanila. Mga higala, ang unang sugo nagpakita nga ang Dios naghangyo kanato sa paghigugma usab kaniya nga walay nagsamok sa piit nga relasyon nato kaniya. Naghandom siya nga ato siyang mahalon og dili ang kalibutan ng mga butang. Dili nato pulihan ang Dios og bisan unsa pa. Siya gayud ang una sa tanan. Karon Exodus 20 bersikulo 4, ikaduhang sugo. Alang kanimo dili ka magbuhat og sa kalarawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang putanga nga ato sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun saan naa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako sa iyo ba nga imong Dios mao ang Dios nga abuguhan nagaduaw sa pagkadaotan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako ug nagapakita ako sa mahigugmang kalulot sa linibo kanila nga nahigugma kanako ug nagabantay sa akong mga sugo. Akong nakita nganong gisulti sa Dios nga sala ang pagsimba og butang nga binuhat sa tawo. Nagpaubos kini sa panglantaw sa tawo sa Dios. Kung magayukbo ka sa linilok nga bato o hinulma nga butang, ang imong huna-huna wala sa Dios sa kahitasan, hinuon ikaw na dani sa binuhat nga butang, kaysa sa magbubuhat. Sa dihang muupos ang panglantaw sa mga tao sa Dios, ang tao mismo mahimong mas giduso sa pagkaupos.
Sa akong pagbiyahe libot sa kalibutan na akong nakita ang panon sa mga katawhan nga nagayukbo sa mga imahe ug Dios. Daghan ni ining mga Dios guba na, medyo nadaot, nagupok ug walay tinubdan sa kinabuhi. Daghan ni ining mga Dios sama og nawong sa mga ungo nga guba og daot nga porma sa lawas. Kanunay kini silang hakog. Dili ba kay bulungan nga atong buhi nga Dios dili hakog ug may putli nga kaanyag? Kini makita sa atong planeta gikan sa maanyag nga mga bulak, makapangangha nga mga talan-awon sa mga kalanggaman ngadto sa mabulukon nga pagsalop sa adlaw. Dili ba makapaikag nga ang kadaghanan sa mga binuhat sa tawo nga Dios, mga makalilisang? Kung ako ang pinakapunuan nga karibal sa Dios, mauna akong buhaton. Ang Dios nagingon nga siya buguhoan nga Dios, but pasabot gigugma kaniya pag-ayog, andam siya mobuhat sa tanan sa pagluwas kanimo. Ang Dios nagingon palihog ayaw pagbuhat og mga kinupya og peke, kay akong gidadalit akong kaugalingon ang matuod kauban ang gahom sa tibuok universo. Ang Dios mo ang buhi nga Dios. Samtang kini mga piki, magupok ug maguba ug gigalubong sa ilang lubnganan ug walay gahom sa pagbanhaw sa ilang kaugalingon o ni bisan kinsa. Atong gipakita atong pagkamaunungon pinaagi sa pagsimba, mao nga walay duda nga gubuton sa kaaway kung kinsa ug unsaon nato pagsimba. Ang Dios sama nga nagingon, ayaw sulayo og duol ka nako pinaagi sa mga larawan kay dili ka na mahimo. Nagbuhat ako og diretso nga dalan. Tali kanimo og kanako. Duol nako diretso. Kanunay naning kamot si Satanas sa pagdani sa mata sa tawo ngadto sa tawog dili sa Dios. Iyang ginapatanaw ang katawhan sa mga obispo, mga pastor, sa professor sa theology, nga ilang giya inay sa pagsusi sa kasulatan sa pagkaton sa ilang katungdanan. Dayon, pinaagi sa pagdumala sa una sa mga pangulo, maimpluwensyahan sa panulay ang panun sumala sa iyang kabubuton. Ang tagna nagabalik-balik pagpakita nga mao kini ang nagakahitabo. Usab ni ini nga sugo, ang Dios nagtawag og atensyon sa mga ginikana nagapahimangno kung ikaw ginikana nagpili pagbuhat sa sayop sa imong kinabuhi o naghimo og Dios na ining kalibutan, makita kini sa imong anak ug kini mag-impluwensya kaniya. Ang Dios nagpahimangno nga ang imong anak makasunod sa imong tunob, maong pagbantay kung kinsa ang imong Dios. Nagpasidaan siya, kung paggamya nimo ang imong panahon kanako sa imong kinabuhi, mamahimong sama usab niya na ilang buhaton. Busa kinahanglan nimo pamalandungan nga ikaw nag-impluwensya kung unsa ang mahibaluan sa imong mga kaapuhan. Ganahan ko kung giun sa pagtapos sa Dios ni ini nga sugo, nagpakita siya kaluoy sa linibo ngadto sa mga nahigugma kaniya ug nagtuman sa mga sugo. Moadto ta sa bersikulo 7, ikatulong sugo. Dili mo pagamito na ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala, kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala niadto nagagamit sa iya ngalan sa pasipala. May kalabutan ba ug unsang mogawa sa atong papa o ginaon sa naot papahayag atong kaugalingon? Oo, ang hangyo sa Dios mao nga tahuro nato ang iya ngalan. Ang ayan sa atong pagtahod ang atong magbubuhat ilahanan sa atong pagkamaunungon kaniya. Kini nga sugo wala lang nagdumili sa bakak nga saad o kasagarang panumpa, apan nagdumili kini sa paggamit nato sa ngalan sa Dios sa walay pagpakabana. Ang mga wala mahulog nga binuhat na sayod nga angay sa Dios ang pagtahod. Kita nga mga makasasala lang ang naguna-una nga okay ra ang pagpasipala. Hunog og guna-una ang Dios nagingon tahuda ako ngalan. Pusa ko na ako ang nangulo sa pagrebelde sa Dios. Tintalo na ko ang mga tao sa pagtunglo kaniya kay nasayod ko masakitan kaayo siya ni ana. Busa mga higala, sa dihang ituboy nato ang Dios sa ato mga pulong, nagakalipay siya ni ana, ug mao ka na ang gusto na akong buhaton. Exodus 20, versikulo 8. Ikaupat nga sugo. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahula ron sa pagbalaan ni ini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong puluhaton apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babayi, bisan imong sulugoon nga lalaki, bisan imong sulugoon nga babayi, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultan. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa niini ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga ipapahulay o gibalaan niya kini. Ganahan kaayo ko niini nga sugo kay nindot kaayo kini og gikinahanglan kayod sa matag usa.
Gihigugma kita kay sa atong magpubuhat. Nasayod siya nga atong ikalipay ug gikinahanglan kining sinima na nga pagpabalik sa kusog. Kini nga 24 ka oras panahon sa pagsimba kaniya, sa pagsaulog sa mga panalangin ug pagpasalamat. Kahigayunan kini sa pagpalig-on sa atong pamilya samtang ginabutang nato ang Dios sa sentro niini. Kung gusto na akong gubon ang gingharian sa Dios, ako gyung gubuton kini nga sugo. Kay mahinungdanon kaayo kini. Gusto sa Dios makikauban sa tawo ug makabaton og personal nga relasyon kanila. Akong buhaton ang tanan sa akong gahom aron masiguro nga malimtan sa mga henerasyon ang bugtong sugo nga iyang giingon nga hinumduman. Ug kun ila nang mahinumduman, akong gubaon ang detalye ni ana. Mga higala, alang kanako, akong ginapaabot ang pagtuman ni ini nga sugo matag simana kay ang kaayuhan ni ini dili lamang espirituhanon apan makapabag-o usab sa panglawas o panghuna-huna. Karon bersikulo 12, ikalimang sugo. Tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron maghatas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Nasayod ko nga sawa nako ni nabuhat kani adto sa dihang gisuklan nako ako mga ginikanan sa ubang bahin law ay kaayo akong gibati. Apan sa dihang akong gitratar ako mga ginikanan kauban ang gugma pagka maayo pagka mahuna-hunaon nindot kayo akong pamati. Dili lang adto kanila apan sa ako usab nga kaugalingon. Ug kini nga sugo adunay saad sa taas nga kinabuhi. Atong tahudon atong tawhanong ginikanan ug ang atong amahan sa langit. Adunay mga leksyon nga tumatun-an sa kinaihan sa Dios. Kadungog kog sugilanon sa usa ka lalaki sa India nga nipalitog baka sa silingang baryo ug gidala niya kini sa iyang balay. Sa unang gabi, nakabantay siya nga ang mga iro walay hunong sa pag-usig. Nagbutang sila og security camera ug nangangha sila sa ilang nakita. Ilang gipangitang orihinal nga tag-iya sa baka tungod sa ilang kuryosidad sa leopardo nga naa sa mga litrato. Nangangha sila sa ilang nahibaluan nga ang inahan sa leopardo namatay sa dang 20 pa kini kaadlaw sukad gipanganak. Ang mga tawo nakauna-una nga ipatiman sa baka ang gamay nga leopardo. Ug mao ka na ang nahitabo. Pagdako sa mga leopardo, iya silang gibalik sa lasang. Apan wala niya gikalimtan ang nagluwas ug nagpatubo kaniya. Bisan asa ang baka karon, muadto jud ang leopardo matag gabi ipagbisita sa iyang inahan. Unsa ka anindot nga sumbanan sa pagtahod sa nagpadako kaniya. Ang mga ginikanan mo'y magrepresentar sa kaayo sa Dios sa pagpasilong sa ilang mga anak latas sa mga bagyo sa kinabuhi ug mag-ingon ngadto kanila nga bato ug tabang. Nasayod ko nga uban kaniyo lalom kaayo nga napasakitan sa iyong mga tawhanong ginikanan. Ginaunsa niyo sa pagtahod. Importante nga atong hinumduman nga atong langitong amahan nagapasaylo kanato ug siya makatabang kanato sa pagpasaylo. Atong mapasa ang kapasayloan nga atong nadawat. Dugang pa, kini usab mag-aayo sa atong kasing-kasing. Exodus 20 versikulo 13. Ikaunom nga sugo. Dili ka magpatay. Kung gisunod lang kining klaro nga sugo sa atong kalibutan, dili na kita mahadlok mo panaw bisan asa, bisan ang unsang orasa, adlaw o gabi. Makalakaw ko sa akong paglakaw nga walay kabalaka, bisan asang kasilinganan, bisan unsang syudad, bisan unsang nasud apan sa akong pagpanaw sa pagdokumento og mga milagro, kadaghanan uban ako mga bantay og mga militaryo. Bag-o lang, ako ang akong mga tripulante dito sa lasang sa Pilipinas na tanggong sa tunga sa Baguio. Nakapasilong ko sa ilalom sa gamay nga atop. Wala ako mag-inusara. Tapad na ako ang duha na ako ka videographer, ang pamilya nga mga 20 ka buok ang miyembro, dugang pang mga manok, iro, iring, kanding, ug usab ang pamilya sa baboy. Sa nagtapok mi, gipahat ni Jocelyn iyang sugilanon kanamo. Iya kong gisultian ni adtong adlaw nga siya ug ang iyang pamilya na mahaw. Umbi kalit lang nga nagubot ang kalinaw sa gapuntagon tungod sa buto-buto sa pusil. Iyang banis Antonio mikuha sa iyang hinagiban, dili siya estranghero sa away. Ingon nga girela nga magugubat, siya ug iyang asawa nakakitag bangis kaayo nga panag-away. Karon ang walay unda nga paglupad sa bala, nagpasabot sa usa ka butang ang sundalo sa gobyerno, ming ambush kanila og murag wala nay ikyas. Midalagan si Antonio pagawas sa atubangan sa pultahan og gibira ni Jocelyn iyang mga anak og miikyas agi sa luyo nga pultahan nga nagdagan ngadto sa lasang. May nabalaan sila nga mataguan dito. Ingon nga komunistang rebelde, naglabaw ang kasuko ni Jocelyn kaysa kahadlok tungod ni ining nagbalik-balik nga hitabo. Kasagaran wala siya mabati nga kahadlok. Samtang siya nagatago kauban sa mga anak, nakapangutani si Jocelyn kung mabuhi pa ba iyang bana. Nagpaabot sila sa mura og wala ni kinutuban ug ang kasaba sa away, nagkalayo hangtod nahilom ang tanan. Pagpauli na nila, ilang nakit-an ang lawas ni Antonio nga gidala sa mga sundalo sa gobyerno.
Anang adlaw na wadan si Jocelyn ug bana o ang iyang mga anak na wadan og amahan. Wala na gyud nakaplagan ang lawas ni Antonio ug kini nga kasinatian ang paggahi pagyud sa kasing-kasing ni Jocelyn. Suko kaayo siya sa mga sundalo sa Pilipinas. Nagdesisyon siya diha-diha nga padakon ang iyang mga anak nga pinakamaayong manggugubat aron pagbalo sa kamatayan sa ilang amahan. Ang kinamagulangang lalaki 10 anyos pa lang sa dihang kini nahitabo ug sa nahimo na siyang 13 anyos miapil na siya sa mga gerilya. Magarbuhan si Justin sa iyang anak. Gitudluan niya ang mga manghud unsaon pagtago sa lasa nga walay saba. Unsaon pagkuhag pagkaon ug unsaon pagpusil. Nagahi usab ang ilang bata nga mga kasing-kasing apan usa na nakadlaw gipatingog ni Justin iyang gamay nga FM nga radio sa wala niya mailhi nga istasyon nga gitawag Adventist World Radio. Tingog sa lalaki nagsugod pagsulti mahitungod sa tawo nga nagngalan og Jesus, kini sa Jesus puutan. Gihigugma niya ang tawo bisan unsang ilang kahimtang. Gamhanan siya sa tanan. Makaayo siya sa masakiton ug makabuhi sa patay. Nadani si Jocelyn. Nagsugod siya pagpamati matag adlaw ug bisugod paghumok iyang kasing-kasing sa diyang iyang nadunggan ang Dios nga nahigugma kaniya ug naghatag kaniya pagpakabana ug pagpasaylo. Mitubo sa iyang kasing-kasing ang handom sa pagsinati og bag-ong kinabuhi. Nakadesisyon siyang ihatag iyang kinabuhi ngadto kang Ginoong Hesus, ibutang iyang hinagiban ug gibugkusan niya iyang hunahuna sa konsepto sa pagpasaylo bisan pa sa pinakadako niyang kaaway. Wala madugay na minanausab iyang mga anak kauban niya ug usa ni anak kadlaw. Mingon iyang anak nga igo nang iyang pagpakig-away. Siya usab mibutang sa iyang hinagiban ug bisunod kang Ginoong Hesus. Sa dihang nahimamat ni Jocelyn na magsisiba sa radyo, iya siyang ipangutangan nagluha ang iyang mga mata. Pastor, nga nugdugay man kaayo minimo gisultihan may tungod kang Ginoong Hesus. Kung nagsugod lang kag sayo-sayo, dili unta mamatay akong bana. Nasayron unta namo ang mahitungod sa Dios ug nagundang pagpakig-away sa di pa ulay ang tanan. Karon si Jocelyn ug ang iyang mga anak nga lalaki na higugma kang Ginoong Hesus ug nagtuman sa iyang mga sugo. Dili ka magpatay. Mo'y ilang gikinabuhian. Karon manggugubat sila sa lahi nga paagi. Nagpili sa hinagiban nga mas makagagahom kaysa sa ilang 47 nga pusil. Ilang hinagiban mao ang pagtuo, paglaom ug gugma. Mga higala tanang inhostesya nagpamubo sa kinabuhi. Sama sa pagdumot og panimalos ug ang paghandom og kadautan sa uban nagalapas sa ika-6 nga sugo. Versikulo 14, ikapitong sugo. Dili ka magpanapaw. Kung tumanon kini sa mga tawo nga balaod, taas unta ang kalampusan sa kaminyoon. Wala untay kahadlok ang imong pares naghatag sa iyang kaugalingon sa lahi nga tawo. Ang panglantaw sa Dios sa kaminyoon bugkos sa pagsaliw pagkaputli, pinakataas nga kasinatian sa gugma sa kalibutan. Kung kini nga bugkos maguba tungod sa pagpanapaw maguba kini sa kasing-kasing sa tibok pamilya. Kung walay kumpas sa moralidad ang atong sosyedad, walay tin-aw nga padulngan ug mahimong mamalibog ug madiskaril. Ang katiling banag ingon, ang imong panghuna-huna ang sukwaranan. Walay mag-ingon nimo kung unsa imong buhaton. Kung nindot imong paminaw, buhata ka na. Kung malipay ka, buhata. Ang magkasinabot ng mga hamtong magkabuhat sa ilang gustong buhaton, sakto pa? Tanan nga gusto sa Dios nga imong ikalipay, gilubag sa panulay. Ang panulay naglubag sa pulong nga gugma ngadto sa kaulag. Ang tumong ni Satanas mo ang pagguba sa mga pamilya paluagan ang moralidad ug pagpakailap sa sakit ug pagkawalay pagsalig aron mahawa ang panag-uban. Kalipay niya ang pagtunga ug pagbuntog sa puloy-anad or mabungkag sa katalingban. Dili ba ta mapasalamaton nga gipasidad-an kita kung unsaon pag-preserve para sa ato puloy-anad ug pagkabuot sa kalipay ug kalinaw sa sulod? Usa kini kahingpit nga plano sa Dios sa pagbalaan sa kaminyoon. Exodus 20 versikulo 15, ikawalong sugo. Dili ka mangawat. Nagtudlo ang Dios sa daghang aspeto niini. Ang klaro mao nga dili kita manuli sa mga bangko, manguha og dili atua. Apan labaw pa ni ana, dili kita manghimulo sa tawo nga mas maluyahon o mas naglisod o bisag unsa nga tumatawag nga pagpanglimbong. Karon kun ako ang kaaway sa Dios, ako papuyo ng mga tao sa kahadlok, magkapyot sa ilang mga butang, maggasto sa kwarta og panahon sa pagpaniguro sa ilang mga butang, magtago niini og magkabalaka, ug dayon magmagul-anon kung kini mawala. Ang plano sa Dios mao nga ang tanan magmalipayon sa bunga sa ilang pagpaningkamot nga walay kabalaka nga dili kawaton. Pagkaanindot nga plano. Versikulo 16, ikasiyam nga sugo. Dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig ka tawo. Kung kita mamakak sa tinuod, nauwat kita sa paghuna-una nga kini nagwaling kawas kanato gikan sa init nga kahimtang.
Apan sa tinuod, kita nagbuhat og dugang kagubot sa atong kaugalingon. Kay gikinahanglan na nato hinumduman kinsa akong gisultian ani. Kanusa asa atong gipriso atong kaugalingon. Samara nga nagpundar ta og silda sa bilangguan, palibot nato. Natanggong ta sa atong kaugalingong mga bakak. Ang pagpanglibak, pagsulti og puti nga bakak o pahak nga kabatuoran, pinili nga pagbuhin o pagsobra nga mga pagsulti naglapas sa ikasiyaw nga sugo ug nagagikan sa ginikanan sa bakak. Kinsa kana? Juan 8:44 nag-ingon, ang yawa mawang inyong amahan ug kamubuot magbuhat sa mga kaibog sa inyong amahan. Siya mamuno sukad pa sa sinugdanan ug sa kamatuoran wala siya magpadayon kay kaniya walay kamatuoran. Kung siya magapamulong sa bakak, nagsulti siya sa iyang kaugalingon kay siya bakakon ug amahan sa bakak. Gusto sa Dios nga magsulti kita sa matuod, buot pa sabot matinud-anon sa ato mga pulong. Anay sugilanon nga makapahayag. Ganahan kaayo ko ni sugilanon mahitungod kay Jack nga nagkinabuhi ni atong dakong kasubo ni atong 1830 sa dihang nihit kaayo ang salapi. Mag-uumang iya nga pamilya og naningkamot nga makalampos sa kalisod. Gusto ni Jack tabangin ang pamilya. Ang naalang niya pasol, taga, mga ulod ug gamay nga sapa sa duol. Nakaresisyon siyang mangisda og ibaligya kini sa merkado. Matag adlaw ni atong ting-init, muadto siya sa sapa, muitsa sa pasol ngadto sa tubig ug makakuha og isda. Nagpakigsabot siya sa usa ka tendero nga miingon, Jack, nasayod ko nga imo kini ginahimo sa maayong katuyuan. Matag isda nga imong ihatag nako, bisan unsa kadako o kagamay. Bayadan ka nako og 50 centavos. Ni atong 1800 ang 50 centavos dako na kaayo. Nangista si Jack matag adlaw ni adto nga tag-init usay makadala siya og gamay kaayong isda. Apan kadto nga negosyante wa gyud nagreklamo. Apan sa matag isda gamay o dako, iyang bayaran si Jack og 50 centavos. Kini nagtabang nga nakahatag si Jack sa iyang pamilya hangtod miabot ang tingtugnaw. Nag-ul si Jack ug nakapangutana siya kung wala pa ka niya ginapahimuslan ang negosyante. Usa ka adlaw na ay nikabi sa iyang taga ug iya kini gibira sa iyang pasol. Ang isda dili kasagaran nga isda. Dako kini kaayo. Ang sugilano nag-ingon nga 30 kini kalibra. Sa nabira na niya kini, pinakadako kini nga isa nga iyang nakita sa iyang kinabuhi. Sa dihang nagpadulong siya sa merkado, nakitaan siya sa usa ka langyaw nga nagmaneho samtang nag-aswa siya sa higante nga isda. Miingon siya, "Uy, pagkadakuan ang isda." Mihunong siya pagdali og mingon, "Hoy, hatagan ka na ako og 50 centavos alang anang isda karon dayon." Ug mingon si Jack, "Pasaylo ako sir, dili na mahimo. Naanay mo palit ni ini." Nagpadayon sila istorhanay hangtod ni tanyag ang tawag $2 og 50 centavos nga dako na nga salapi ni atong 1800. Ni balibad si Jack. Usa makatintal nga tanyag, apan ang tagya sa tindahan ang akong ginabaligyan, nagkigsabot ka nako. Nagdawat siya gagmay isda sa 50 sentimo kada usa. Mao na niyang panahon nga ang tagiya sa tindahan makadawat og isdang tako sa iyang bayad. Nakadesisyon si Jack nga magmatinud-anon sa iyang pakigsaad. Mao ka na ang kahulugan sa tinuod nga saksi. Si Jack nagdako nga usa sa labing bantog general sa iyang panahon, si General Stonewall Jackson. Sayo sa iyang kinabuhi, nakadesisyon siya nga mahimong tawo nga matinuoron, tawo nga may integridad, tawo nga adunay bili, tinuod sa iyang pulong. Versikulo 17, ikanapulo nga sugo. Dili ka maibog sa balay sa imong silingan, dili ka maibog sa asawa sa imong silingan, ni sa iyang sulugon nga lalaki, ni sa iyang sulugon nga babaye, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa bisan unsang butang nga iya sa imong silingan. Mga higala, nag-igo kini sa sinugdan sa tanang kasalanan. Gidili ni ng atong hakog nga mga pangibog nga makasugod sa pagsabwag sa ubang mga sala. Aduna istorya sa Biblia nga mapasa nimo sa ikaduhang Samuel 11, diin gitinguhan ni Haring David ang asawa sa insilingan nga si Bathsheba. Kini usa ka hingpit nga paning-ingnan nga ang pagpangibog mo sangpot sa uban pang mga sala. Tungod kay nagdala kini kang David sa pagpamakak, pagpangawat ug sa katapusan pagpatay sa bana ni Bathsheba nga si Uriah aron mahimo niya siya nga iya. Kung ako ang nangulo sa pagrebelde batok sa pamaagi sa Dios, siguruhon ko nga ang matag usa di matagbaw sa ilang kinabuhi. Akong siguraduhong kanunay sila maglumba pagpatas-anay og akong ipatuba ang kasina sa ilang kasing-kasing sama sa wow ang akong silingan klarong may gwapong balay, akong himuon bisan unsa para makabalay og ingon ni ana. Akong butahan ang ilang mga mata sa tanan nga mga panalangin sa Dios aron sila magsigara guna-una sa unsay wala. Maghimo usab kog sayop nga sulundon. Sama sa Hollywood,
nga tinguhaon sa mga tawo ug dili maabot aron padayunon og kanunay nga silang masamo. Samutan pa nako nga kung kinsa ang pinakaseksi, labing dato, labing paspas, labing katawanan ug himuon nako kining tanan nga kompetisyon. Kung mabati sa tawo nga dili na maabot kini nga sukaranan, sayon na silang magbasulubon ug pangitaon nilang bili ug gugma sa sayop nga mga lugar. Ang Dios naghatag kanimo sa imong kantidad tungod kay anak ka sa hari sa universo. Gihatag niya kung unsa ang atong gikinahanglan ug alang niya na nagpasalamat ako. Ang balaod sa Dios sama sa usa ka taming o bungbong sa proteksyon nga nagdumili kanato gikan sa pagkahulog sa daghang minahan sa sala. Sa atong kaugalingon, luya kita kontra sa mga daotang gahom kung walay bala ang proteksyon. Kinahanglan natong mapalibutan sa panalipod sa Dios samtang kita magsuroy-suroy sa dalan sa kinabuhi. Ang matag pagpili adunay sang putanan. Tuyo ni Satanas nga bitikon ang mga tawo sa mga sayop ug dili maayong mga pagpili. Nagplano siya sa tuyong gubon ug lupugon ang mga tawo sa espirituhanon, mental, emosyonal ug pisikal. Ang tuyo sa Dios nga ang lalaki ug babaye magmalipayon ug magpuyo sa kalinaw. Ang pagsunod sa mga lagda sa Dios makaluwas kanato gikan sa pagkakaton sa mga butang sa lisod nga paagi apan ug kini lamang dili ni makahatag og usa ka personal nga kasinatian sa Dios. Sa tinuod ang usa ka lista nga lagda nga walay tinuod nga kasinatian sa Dios, maghimog usa ka maluluyon nga kasinatian. Adunay pag-ong gikasalog nagmalipayon sila sa seremonya og sa honeymoon. Sa unang buntag sa ilang pagkabanag asawa, gihatagan sa bana ang iyang asawa og papel nga may lista. Og mingon siya, naghimo kog lista sa mga butang imong buhaton kada adlaw. Makapahapsay kini sa atong kaminyoon. Kinahanglan nimo bangon og alas 5 sa kabuntagon ug magluto og nindot ka pamahaw ug siguraduha nga naplansya ang akong mga sanina. Human niya na ba sa ang taas nga lista, gibutang niya kini sa bongbong sa kusina. Ayaw kalimot pagmarka kung humana na ka. Nidako ang mata sa asawa. Dugang pasbana, maghimo kog bag-ong listahan og nanatay mga anak kay mas madaghan pa ng trabahoon ana. Ang tanan kinahanglan buhatog sakto base sa iyang lista. Matagabi ginatan-aw nilang lista kay ginasukmat niya ang iyang mga gisugo. Di na kinahanglan isulti, gikapoy siya sa gipangayo sa iyang bana ug sa gilauman ang ilang kasal natapos sa panagpulag. Milabay ang mga katuigan kini nga babaye nahigugma sa usa ka buutan nga lalaki. Ug nagminyo sila. Usa ka tukadamgo nga kinabuhi. Puro nila nabati nga murag naa sila sa hangin. Nindot kaayo ilang kaminyoon. Tabangan ni siya, tabangan sab siya niya. Malipayon silang nagtanom sa ilang maanindot nga tanaman. Usa niya na kahapon, nangukay siya sa pipila ka mga kahon sa atik. Nakitaan niya nga sa kalistahan sa iyang buluhaton sa kanhin niyang bana na mula iyang nawong, ang iyang kasing-kasing nagsud og buto-buto, samtang ang kasuko nag-utaw sa sulod niya, samtang gibasa niya ang lista sa gawas na siya'y nabantayan nga bangon og sayo. Gibuhat ko pa. Luto ikog pamahaw. Ako paghihapon ni ginabuhat. Plansya akong sanina. Gibuhat ko ka na usab. Ginabuhat paghihapon niya ang tanan nga mga butang nga naa didto nga lista nga sa una iyang gikalagot sa dihang ginasugo siya nga kinahanglan niyang buhaton. Apan karon nga aduna siya nindot kaayo nga kaminyoon sa usa ka bana, gipili niyang pagbuhat na ining mga mahuna-unaon nga mga butang tungod sa iyaha nga gugma. Nagsunod kita dili aron atong paliton ang kahimuot sa Dios. Kini ang tubag sa atong gugma kaniya. Wala ako nagatuman sa Dios aron makuha ang akong kaluwasan. Gisunod na ako ang Dios dili aron maluwas. Apan tungod kay naluwas ako. Ang mga lagda nga lisod tumanon kaniadto sa panaton ilan ang Dios makabaton og kahulugan sa atong kinabuhi. Dili na kinibahin sa pagpaningkamot gayud nga buhaton ang saktong butang o kung unsa ang gilauman. Mahitungod na kini tanan sa relasyon. Adunay sayop nga pagsabot nga ang Dios naghulat nga adunay kilat, andam nga hampakon kita kung masayop kita. Kung tinuod ka na kitang tanan mamahimong mga gaasong mga uling karon. Ang Dios wala sa taas naghulat nga magpasakit, naa siya dito naghangyo nga piliw nato ang lahing agianan aron malikayan ang mga makalilisa nga sangputan ng iyang naibalaan nga ato sa unahan. Ang balaod sama usab sa salamin higala. Nagpakita kini kanato kung kinsa gayud kita. Ginahuna-una nato kung unsa ang gusto natong mahitabo nga kita. Sa tong huna-huna nato makita atong kaugalingon nga maalamon, maunungon, matinud-anon. Gusto ta nga mapariho niya o mahisaman niya nga babayi. Apan sa mutan-aw kita sa balaod, unsang ato makitaan. Ang balaod magpakita ka nato sa butang nga wala pa gyud nato nakitaan sa atong kaugalingon. Nakabsan kita ug atong makita nga atong kaugalingon kung kinsa gayud kita.
Mao kung atong dawaton si Jesus, musulod siya og iyang ikalupong iyang bisti sa pagkamatarong kanato. Aron nga sa dihang mutanaw ang amahan kanato, si Ginoong Hesus kaputli ang iyang makit-an. O kita, madawat, og naluwas sa iyang gingharian. Karon nga doon na kita'y pulo ka mga lagda nga labas ato nga nauna. Mubalhin kita og atong susyon ang pipila mga popular nga mga pangutana matungod sa pulo ka mga sugo. Og sa naandan, tugutan nato ang Biblia sa paghatag nato sa tubag. Mabago ba ang napulo ka sugo sa Dios? Lucas 16:17. Apan labi pang masayon alang sa langit ug sa yuta ang pagkawagtang kay alang sa usa ka kudlit sa kasuguan nga mapakyas. Salmo 89:34, dili ko pagalapaso ng akong tugon, ni pagailistan ang butang nga migula sa akong mga mangabil. Salmo 111:7 ug 8, kalauman ang tanan niyang mga lagda, napamatud-an sila sa gihapon nga sa walay katapusan. Malakyas 3:6, kay ako si Jehova, walay pagkausob. Walay bisan unsa nga makapausab sa mga napulo ka sugo sa Dios. Permanente kini sama sa iyang kaugalingon. Katulo sa Biblia ang kalibutanong mga hari Herod, Asueros ug Darius nagbutang og balaod nga ilang gustong uspo na pandili mausab. Kun ang balaod sa huyang walay kaluoy nga mga hari dili mausob, giun sa paghuna-una sa uban nga ang balaod sa Dios nga gisulat sa bato pinaagi sa iyang tudlo mabago. Dili mausob ang balaod sa Dios sama nga siya dili usab mausob. Unsa ang sala sumala sa Biblia? Unang Juan 3:4, kay ang sala mao ang pagsupak sa balaod. Roma 3:20, kay pinaagi sa kasuguan mo abot ang pag-ila sa sala. Gikalagutan sa panulay ang balaod kay kini nagapahibalo kanato nga nagkinahanglan kita og manluluwas gikan sa sala. Gituman binigyan ng Hesus ang napulo ka sugo. Juan 15:10, ako nagbantay sa mga sugo sa akong amahan. Klaro kana. Unang Pedro 2:21, kay niini mga gitawag kamo kay si Kristo nag-antos sa sab-alang kaninyo nga nagbilin kaninyo nga sulundan aron pagsundo ninyo ang iyang mga lakang. Gituman gayud ni Ginoong Hesus ang mga sugo ingon nga ehemplo kanimo og kanako. Pila ka mga tawag nakasala? Roma 3:23, kay ang tanan na nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Unsay silot sa pagkinabuhi sa kasalanan? Roma 6:23, kay ang bayad sa sala mo ang kamatayon. Kung mabago pa ang balaod sa Dios, dili na unta kinahanglan pa nga magpakamatay ni Ginoong Hesus sa cross. Ang pagbayad ni Ginoong Hesus sa sala ug ang iyang pagpakamatay nagpamatuod nga dili mabago ang balaod. Ang uban nag-ingon nga ang napulo ka sugo daang tugon ug dili na maaplikar sa bag-ong tugon nga mga Kristohanon. Unsay giingon ni Ginoong Hesus mahitungod niini? Mateo 19:17, apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Juan 14:15, kung nahagugma ka kanako, magabantay ka mo sa akong mga sugo. Higala ang baliktad niini mao man usab. Kung wala mo ako gihigugma, ayog buhatang ako mga sugo. Pinadayag 22:14, bulahan sila nga nagtuman sa iyang mga sugo. Pinadayag 14:12, ani ang pagpailop sa mga balaan, sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug sa kang Hesus nga pagtuo. Mga higalang bagong tugon tataw nga nagpahayag nga ang mga katawhan sa Dios nagatuman sa tanan niyang mga balaod. Nasayod kitang tanan nga ang kalibutan na nasa dako kaayong kasamok tungod kay daghan ang gahuna-una nga dili na mahinungdan ang pagtuman sa balaod sa Dios. Ang Biblia naghisgot sa atong mga adlaw, maunang panahon nga si Jehova magbuhat kay gihimo nila nga walay kapuslanan na imong kasuguan. Makaplagan ka na sa Salmo 119:126. Siguro makapangutana ka kung unsaon man pagtuman sa mga sugo. Pilipos 4:13, mahimo ko ang tanan nga mga butang diha kaniya nga nagpalig-on kanako. Hebrehanon 8:10, igaputang ko ang ako mga kasuguan sa ilang una-una o sa ilang mga kasing-kasing o sabi kasulat ko kini. Ang tibuok kinaiyan sa tawo na bag-o, ug ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios iyang gikalipay. Mamahiw akong tinuod nga Kristiyano bisan di kumutuman sa balaod sa Dios? Unang Juan 2:3 ug 4. Og niini nahibalo kita nga atong giila siya kung ang iyang mga sugo atong bantayan. Ang nagapamulong ako nakaila kani og wala nagamantay sa iyang mga sugo kini siya bakakon ug ang kamatuoran wala kaniya. Maluwas ba ang tao pinaagi sa pagtuman sa balaod? Episodo 8 ug 9.
Kay tungod sa grasya na luwas kamo pinaagi sa pagtuo o kana dili gikan sa iyong kaugalingon, kinihatag sa Dios dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak. Walay maluwas pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang tanan naluwas pinaagi sa milagro nga grasya sa Dios. Apan katong naluwas o nabag-o pinaagi sa grasya ni Jesus, magkalipay sila sa pagtuman sa embalaod ingon nga pahayag sa ilang gugma og pagpasalamat kaniya. Sa inyong pagkadungog sa mensahe karon, inyo bang nakita nga ang Dios may balaan nga balaod? Masayop ba ako? Oo. Ginatuyo ba na nako nga bungkagon ang mga sugo? Dili. Sa dihang mapakyas ko, matinud-anon kong nangayo og pasaylo sa akong sala. Pangutan-on pa ba nako kung ako na pasaylo na? Dili. Sa dihang miingon si Jesus nga pangayo og pasaylo imong mga sala, matinumanon siya ug matarong siya nga mopasaylo sa atong mga sala ug molimpyo kanato gikan sa atong pagkadili matarong. Amen. Kung taod-taod na nga wala ka nakapalimpyo, buhata ka na karon higala. Ginatanyag kini ni Jesus sa tanan bisan unsa pa imong nabuhat. Ayaw itugot nga ang kaaway mo hunghong sa imong dalunggan nga dili ka maayo, nga dili ka kwalipikado sa langit. Walay sala nga dako kaayo nga dili mapasaylo ni Ginoong Hesus. Ayaw palabi ang adlaw nga dili nimo makabot ang kasiguruhan nga ikaw na putli sama sa niebe. Imo ba ka nang handom karon? Samtang ikaw nagatanaw og nagapamati pagingon, Ginoo, makasasala ako ug nagkinahanglan kayog manluluwas. Ginoo, gusto nako nga magmasinulundon sa imong balaod pinaagi sa gahom sa balang espiritu. Kung mao ka na, tuplo ka ang link sa upos ug ipahibalo kini nga ikaw pinaagi sa gahom sa balang espiritu, gusto nga magtuman sa balaod sa Dios. Mga higala, mag-ampo ta. Langit no namong amahan. Karon nga gabi among natun-an unsang imong pamaagi sa among kinabuhi ug kun among sundon imong balaod makakinabuhi kami sa maayo kayod karon og sa kahangturan. Salamat sa imong pagbutang niining proteksyon palibot kanamo. Paliw hatagi og gahom ang tanan nga nakadungog sa imong mensahe ug ang among desisyon sa paglakaw sa imong dalan sa bililhon ug makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga higala, ayaw kalimot ang atong online nga magtutudlo sa Biblia andam karon sa pagtubag sa inyong mga pangutana. Salamat kaayo sa pagtanaw. Ang Dios magpanalangin kanimo ug uban ni nausab kami sa sunod sa pagsabot sa tinuod nga silyo. Importante kaayo kini nga di ninyo gusto malaktawan. Salamat sa pag-uban kanamo sa paghubad sa tagda sa Biblia. Pili ang dalan sa Dios. Maayong gabi.